December 16, 2023, Sabado, ang ikadawang simana sa Adbyento. Ang unang pagbasa. Pagbasa gikan sa basahon ni Sirach. Unya mitungha ang maisugon nga Elias, kansang mga pulong, ni silao, ingon og usa ka sulo. Nagdala siyag usa ka gutom ngadto sa katawan, ug daghan kanila nangamatay tungod sa iyang dakong tinguha sa pagpadayon. Sa pagsulti niya sa ngalan sa Ginoo, gipugna niya ang ulan, ug sa tulo ka higayon naghangyo siya nga ipakanaog ang kalayo. Elias, ang imong mga milagro, mga katingalahan, walay lain nga makapasigarbo sa maong mga buhat. Gidala ikaw ngadto sa langit, diha sa usa ka alimpulos nga kalayo, usa ka karwahe nga gibitad sa nagsiga nga mga kabayo. Ang kasulatan nag-ingon nga andam ikaw sa pagpakita sa gitudlo nga panahon aron pagbugnaw sa kapungot sa Dios, sa dili pa kini musugwag diha sa kapungot. Nga ikaw magdala sa mga amahan ug sa mga anak sa pagkausap-pag-usap ug pagpahiuli sa mga tribo sa Israel. Palaran sila nga buhi nga makakita kanimo nga mubalik, ingon man sila nga nangamatay na diha sa gugma. Kay kami usab mga buhi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Ginoo, pabalika kami kanimo, pakitaa kami sa imong naong, ug maluwas kami. Ginoo, pabalika kami kanimo, pakitaa kami sa imong naong ug maluwas kami. Umagbalantay sa Israel, pagpatalinghog, gikan sa imong trono, diha sa kiruben, pagpadanag, pakuhaa ang imong gahom, umarika, aron pagluwas kanamo. Ginoo, pabalika kami kanimo, pakitaa kami sa imong nawong ug maluwas kami. Sa makausapa o Ginoo sa kagahuman, dungawa kami gikan sa langit, ug tan-awa, ayuha pagalam kining bagon, ug panalipdi ang gitanom sa imong kamot nga tuo, ang mga anak sa tao nga imong gihimong gamhanan. Ginoo, pabalika kami kanimo, pakitaa kami sa imong nawong ug maluwas kami. Ang imong panabang maanaa sa tao, sa imong mga kamot, nga tuo uban sa anak sa tao, nga imong gihimong gamhanan, unya dili siya mubulag kanimo. Hatagi kamig bag-ong kinabuhi, ug magsangpit kami sa imong ngalan. Ginoo, pabalika kami kanimo, pakitaa kami sa imong nawong ug maluwas kami. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Unya nangutana kang Hesus ang mga tinun-an. Nganong nag-ingon man ang mga magtutudlo sa balaod nga si Elias maoy moanhi pag-una? Si Hesus mitubag, si Elias una gayud nga moanhi, ug andamo niya ang tanan. Apan sultian ko kamo, mianhi na si Elias. Apan wala mo ila kaniya ang mga tawo. Hinunua ilang gibuhat kaniya kutob sa ilang gusto. Sa samang paagi
ang anak sa tawo ila usab nga gipasipadan. Unya nakasabot ang mga tinun-an nga nagsulti siya mahitungod kang Juan nga magbubunyag. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga pag-ampo sa katawan. Diha sa pag-ampo, pangayuon nato sa Dios Amahan, nga tabangan kita nga maangkon nato ang matuod nga pagkakabig sa kaugalingon. Muingon kita, mahigugmaong Dios, patalinghugi kami. Mahigugmaong Dios, patalinghugi kami. Nga ang Santo Papa, si Papa Francisco, ug ang mga kaobispuhan sa simbahan, mudasig sa katawan sa pagsalig sa Dios, taliwala sa mga kalisdanan sa kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi kami. Nga sila nga nanlimbasog sa ilang pagtuo, makasinati ug makaila sa mga lihok sa Dios diha sa ilang kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi kami. Nga ang mga kinikanan ug ang mga magtutudlo mupasa sa pagtuo ngadto sa kabatan-unan sa atong panahon, pinaagi sa ilang pagsaksi ug sa ilang maayong panig-ingnan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton muambit diha sa paglaom ug sa kalipay niining panahon sa Adbyento. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Theophilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay makadawat ug makatagamtam sa ilang ganti didto sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi kami. Dios among Amahan, sulod niining panahon sa Adbyento, tabangi kami pagtulid sa among dalan, sa ingon maandam kami alang sa pag-abot ni Kristo nga Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen.